Asa may ato? Tol, kasi mo sa amo dia? Wala ba lakaw mo to? Amo padlong. Ito, sa kuliyo mo to sa fire station mo. Ay, sa kulyo? Ah, sige, kinakutuyo ato, importante kayo. Sige bro, salamat kayo bro. Pulo! Pulo! Sot, Buntag ya. uy, bidag, saan sot? Kamantay ka ni busa mo? Ah, si boss amo. Tapos naas na goy? Sige kay dako kay kong tuyo ato. Ah, sige, sige. Amping lang niya kay basig mahulog ka. Boss! Boss! Oy, Sot! Man, Sot! Sot, sa may tuyo ni mo, Sot. Balik ka boss. Nanabi man ka sa akong kuya boss nga. Ako puno isa ka pisot. Bali ka. Nanabi. Masay. Nanabi nga, wala mo ka hinumdong nga nanabi ko sa imong uyag nga pisot ka. Nag-away na lang noon mi boss. Agya ng istorya ni mo nga pisot ko na ko. Dili. Wala ko kadumdum nga nagstorya ko nga pisot ka. No, ako ni istorya na sa imong uyab na. Pero time sa ako ang balansihon. Nagstoryahan na paano yung kumusultihan na ginsot? Mo man ginayang ingon sa kuha boss nga ikaw kuno mo nanabi nga pisot ko. Ay, dili na siya. Ako nga hinumduman nga sulti na ako sa imong uyab. Wa ko mingon nga pisot ka. Ang akong istorya sa yaha, nga ugma pa ka magpatuli.